Sunshine News Blast. Katapusang hagpat sa tang balitang lokal, kalit nga misaka ang presyo sa produktong petrolyo sa usa ka gasolinahan sa Mandaue City. Makita sa ilang karatula nga ang presyo sa diesel nga kaniadto ana lamang sa 50 pesos kada litro, karon mikabat na sa kapin 70 kada litro, samtang ang gasoline ing saka usab gikan 53 o 54 ngadto sa 59 hangtod sa 60. Suma sa report, padayon ang pagsaka sa presyo sa petrolyo sa nasod tungod sa pagsaka sa presyo sa lana sa kalibutan ug tensyon sa Middle East nga nakapekto sa supply sa krudo. Sa miaging semana lamang, nagpatuman na usab ang mga kumpanya sa petrolyo ug mga pagsaka sa diesel kada litro ug posible pang mosunod ang dugang nga pagtaas sa presyo sa umaabot nga semana. Tungod ini, nagpadayon ang kabalaka sa mga driver-consumer kay posibleng musunod usab ang pagsaka sa pamasahe o presyo sa mga palalitong.